Among kuan ni siya. Kanang sitaw gani. Dahon sa palwa saging. No, di ba? Organic kay organic. Among brush organic, dahon palwa saging. Ganahan ka? Kaki atar ng naong ni mong bata ka. Hello mga kaganahan. Nagsumpa-sumpa mi dire. Sumpa mig nukos manukos. Siyempre bakasyon man ta. Gusto ko ta pait man. Sumpa mig nukos sige butang ag lamas ang ilalom ba. Nadaha kay mga alipuris oh. Mga pants. Pero ang kuan, subahanan sa jura. Ay na, never mind sa sumbahanan ha. Ang subahanan na mga bininyo, electric basta, kikuasan na mo cover, himo na mo screen, kawala screen, pait man. Permiti Domingo ning lugar, Permiti Domingo. Kining balay ni Permiti Domingo ni dire. Celebration kada adlaw. Buta nga tong dugang panlasa no. Dugang nga ricados. Kuha siya special sauce. Para mas mukuhan siya, mas manut ang sarap. Sagol na ni. Sagol Tagalog, sinaksak, sinagol na ni. Daddy. Dami kini siya mga kahigalaan, no? Dami kini siya Hindi po na siya may bugnaw red horse gani mga kahigalaan. Pwede po na kanang kuan ba, pwede po na siya kanang muna imong isos. Sa isosa. Kana imong gipahid-hid-hid. Para dagni siya sa pagka na magprito, magsugba ka. Inyo ko na sobra. Okay, sugba ka. Sige. Hindi kayo gamit kay dili brush. Dili pa pisting daw. Ang among kuan ni siya. Kanang sitaw gani. Dahon sa palwa saging. No, di ba? Organic kay organic. Among brush organic, dahon palwa saging. Our finished product. Kaki atar ng naong ni mong bata ka.